Magkadang. Ay, apas kong mama, te. Unsa na, te? Akin, eh. Gisuko kong kap ba nga ipalista na to mga mga batig naong kay mao to ipang deploy sa gubat. Pwede ko malantaw, te? Malantaw ka. Pa. Pulo sila kabuok. Ay, 12. Classmate man ako na, Imong classmate? Okay na po. Pila ka classmate mo na diha? Duha ka buok classmate Akato ako. na mga classmate mo nga batig naong. Usa na diha? Usa man na diha, Akbar? Usa na? Ay, kuan may listahan sa katong mga ipang deploy daw sa gubat ba? Ang ipang lista diri katong mga batignaong. Apil ka. Wala, mga batignaong. Ay, apil makana daw ay. Apil ka. Apil ke? Wala man akong pangalan diri. Nasa babaw ka ng gipilo. Diha manggut ibutang ang pangalan sa leader. Ikaw manggut pinakabatig na mo yung leader ka. Sila makuha binulan na naman. Pero duha-duha na sila makabalik kay sila manggut ipaon. Sige lang. Dira ka pa ay. Naghukas kap. Gahi ginig ulo ng bata Nagahi mo lang kap taga-adlaw na siya maghukas. Hoy, dong. Ikapila mo ingnan dong nga bawal na mo mag Ay naaman na siya sa nina kap iyan ang gisablay. Ay okay ra na pwede ra man daw na dong. Tara. Tagdi ko kap. Ipailili to sa pamilya mo na kung lolo. Amin ko. Ay dili na kalihok kong lolo, dili pa na siya ka istorya. Stroke mo na siya. Okay ra magkuha sa kog snack dito ha. Balik na ka ngayon. Sige. Pate! Te! La? Pate kay kag naong! Imong naong pate kaayo! Pate kay kag naong! Istorya si Lolo! Istorya si Lolo ma! Istorya na imong lolo day? Alim mo man, istorya na si Lolo! Lo, unsa imong giingon lo? Unsa may giingon ni Papa? Giingon mo pa? Uyab ni mo day pate kayo og now. Ay dili mo may uyab lo, friend raman mi. Aw maayo noon. Unsa man ka dre dong? Unsa man ka? Pa-enroll ko, ma'am. Unsa? Pa-enroll. Dre ka sa kuha magpa-enroll? Unsa rin ni dire? Grade 8. Kana. Unsa kana? Grade 7 pa day kagikan. Grade 7 mo kulas. Grade 7 gibungot mga pula man kay kagmata, adag-adag ka? Ha? Adag-adag ka? Ano pula man kay kagmata? Piskat man Piskat. Duha day ka buak. Pwede man duha ka mata sa piskat ning takod man dire man tatuunan ni duha na. Basin bubuan mo nag-ihi man dugay ka maayo. Si pangalan nimo? Si pangalan nimo? Rikmar? Si spelling anang Rikmar? R A basta Rikmar. Ultimo spelling siyang pangalan, wa kabalo. Ang taon sa ako diha og naa ba? Wala man. Wala. Wala Si wala man. Tanawa dire, wala na dire. Wala daw kag ipapasar kay bagsak ka sa science. Bagsak sa science nabuang. Di ko mabagsak sa science na. Pass me ako project sa science na mo. Yung anong nabagsak man japon ka? Ang mga classmate ako sa katong project na mo sa skeletal system mo. Ang mga classmate ako nagdrawing ra og mga bukog. Ako nanguha jud ko cemetery og bukog, ipas na ko. Maong nabagsak ka kanangawak ka bukog sementeryo. Unsa may noon? Unsa may noon? Balik ka dito sa grade 7 kay wala mang day ka Ano dire. ko ani? Balik ka grade 7. Balik na mo ko grade 7? Wala nga man ka dire nga wa man ka kapsar. Ikatulo na ako balik ko grade 7, ma'am. Ikaupat na ron. Lakaw balik dito kay di ko mo dawat ni mo dire. Hawa dire. Sama na diha. Sama na. Ano dala nimo? Ako man ang dala. Unsaan man dala nimo di ay? Ang barkada biya magtiles unta ako sa CR, monta akong buhaton. Ay, tiles nimo CR? Sige hangyoon lang nako imong maestra sa una sa grade 7. Unsa man na dong tiles? Ay tiles ba magtiles unta ko magbrigada man god. Ali, dire na lang ka mag grade 9 na ka largo. Sir? Hoy, ikaw ba mangilog man ka? Kanina dili mo dawaton. Dong, dire na i-tiles dong, grade 12 na ka largo. O ali, dong ayo pagtuwa na dong, dire ra ka dong. Sa grade 9 dong, dire ra ka. Dong sa grade 10 dong, lindot kay ang classroom, dire ta na grade 10 dong. Unsa man na dire? Unsa man na? Ala ka na ang principal, na ang principal. Unsa man na dong? Ay, magbrigada man ko principal ba niya. Magtiles unta ko sa CR. Dito na sa CR sa principal office. Maestro na ka largo. Maestro na ko largo. Di na taka ka na. Yahaya sa buang. O lakaw dito, pag humani mong tiles, maestro na ka. Ayun na yun, hunaw-na yung pamilya sa ubos dong. Hoy, na matadres sa babaw mo tayo mahimo na. Kabalo ka mo gitar? Gitar, kabalo ka? Gamay ra ko lang. Sige lang kay manganta ta hoy, alay mo dre, kabalo siya mong gitar. Sige, manganta ta. Diyan ang gitar dong, pakita imi. Micro na mong gitar ng bata ba? Murag maayo. Kanang hikot dong, itaod lang dong sa imong liog, itaod. O kana dong, itaod na dong. Di na ni taada. Guniti lang ayo ha. Sige na, kanta na dong, sige na. Nganta na. Sige na, manganta tang tanan. Sige dong, sugo na dong. Sige kantahon na to ane. Ano man ang kantaha? Kabalo ko ng kanta, sabay mo. Sige. Ikinalat sa hangin, sa langit, wag natin paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man, sariwang hangin ang ating matitikman. Ako, pamakawas tulo man, saan ko po gadiha? Mayroon lang akong hinihiling, sana sa pagpanaw, sana ay tag-ulan. Masaga naman mo kanta diya mga bayhan mo. Kanta lang ko po diya, tay. Gitara ko ay aking
Upang sa ulap na lang kita sa ulap oh. magkanta. Asakto gyud na gitara ta sa ulap. Ayo mo gitar bataan ah. May gitar bata. Hala, Hala, hagbong. ning bata, jing na gunitig tarong. Nakin sa may mukuha ato. Giing na ning bata nga isabit siyang liog wapo Gahi gisabit. man ulo ni bata agad. Kasi na amoy pamilya dre nga hapit na mo sa kay padala lang to May ninyo. makita pa to sa ubos, may lagwa to sa dagat na hatag, nabasa na to. Langhag mo ni bata agad.